tulungan ang agbagbagat tila na oh. Tekang katiporsintob. Okay sa bang, kasla binaligtad mo lang ah. Madi ka nga malugid jayin. Panunutin mo na laing. Isa ba natin nga tao na ya? Jack ako mailaklako ata, ang tawad ipang panunutag, pamburibur ka nga talaga. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kakapsutak nagbiyaya. Kaya mga pangan. Matayak sa amit din. Nagpelain. Ito pa pangarap ko. Ni. Dala-dala na nga. Gasol na dyan galon. Ano na natin nga tao? Oh, Andres! Panam! Paypala ko na kami ni Bakat Kati Gasaul. Niya, pati gasol, ipala ko nan. Hala, may laklakom sama maamin nga gamit mo di balay yun. Awanan boy. Huwag kami ti paggatas na di ubing kaon. Sila lako ni Bakat Kati yun. Hindi ka madanagan. Ito pa'y kargaan na tao. Anagat ang amahan. Manong aldawak nga kay kayaw. Tsaka nagngina ti gasol, igatang ula si Daikon ah. Uri si kami karon kay kayo kami umalangan ay. Bala ka, namatim kayat. Lako lati sa bala ati yun. Ang tabi may isa. Atin ay. Gasolina. Unleaded. Mga kaya mo. Namitom di motor mo. Nangingi naman natin lalako mo. Tsaka manong aldaw nga bisikletaan. Bala ka. Sayang mo natin eh. 40 lang may salitraw. Sulit mo atin boy. Madi ngarod kaya, tagtip-tipida. Tanay, umato man amin ti magatangin. Madik sa bayan nata, awan sakti ka kaasay. Manulang mo ti kit-kita ay tata. Nyalaki tati nga tao na ya. Nagkuripot ka launay. Sayang mo atin eh. Sino ti gumatang? Kadwa naman. Sursurta. Sige, kadwang nga mangila ko ata. Ngim na may lako tata, kanak porsintok ah. Talaga, matating nga tao, may kipursinto pa ila. Sige, dito yung gasolina ha. Ngumit ti gasaul, matigbalay na tao. Palpala ako na lang kanya ni Bakat Kata. O sige. Ngim no kumita nak, basta na yun ang presyo natin. 20 ato yan eh, nga atong pa 20. Kaya mga sakwain. Aramito nga 60 yata. Ta tumubo ka 20. Siya ka 1 tubaw. Ato yung gasol ko na eh. 400 palpala ako ni Bakat Kaw. Nga tadagdag mati ko 40. Tada mo tubaw. Boy, tadamot ti tubom dita, oras kasano. Pas-pas paatan ah. Alakaatan. Ngam ti damag. No may lako ta. Ako may kakorta-korta tao tatan. Ata gasol, mabalintay la ako di ko ata. Di karinderya, kailangan data. O ate may gasolina. O baka dapat yung madi nagapit ita, kailangan nagpadanom, kay water pump gamit da. Sa bagay, usot ako na. Ati gasol ko, sigurado. Gatagan dataw. Kailangan tadi pa ito, karinderya. Nga matoy gasolina, jalam mo. Nagado na kaapit ay, nalpasdan. Dulat ati pakapanan nata nga may nag-service da. Siyempre, kailangan da mula iti ko agad da, iti nalala ka. Gusto ko yung baga. Kanang rad, kadwa anak. Tana, isulsul tato yun eh, tagkakortata. Tada mo pang 2x2 ta. Kay manong litro ati karga nato galon niya. 12 atoy boy. Ana, intan tagkakortatan. 12. Balik ko nga data ah. 720. O wala ka di 20 per litro. O di damit ti kwak. 220. 720. Tapos porsyentong 220. Nagtaklo mo lang ito porsyentong mong boy. Siya natagla ko ng kastana ha. Ay, madigayam nga 220. 240 ah, kay 12 liters ata. Kisa ba mo? Lalo pa yung dumakay. Nakagulgulang ka nga talaga, basta kwarta. Kaya adimit nga talaga ti kwentana. Madi ka lugid dyayin. 20 lang mo din patong ko. Sika, basta nakita, madikag palugi.
240 kanyam. Di nakpay bingayan di porsintaw. Wari kanya mo di 40 tamot yan tama. Sukat na matibanlog ko nga nagbakbakat na 200. O sige, mabuli na dyan. Dala ka, paggatang ko iti karne. Tunay ka nga talaga, boy. Laway na tipunan na makagatang karne. Di ka talaga nagulang ya. Gado pa lang saw-sawa. Mita, tulungan kami ng aglako Tanong na paspas. Kasat nung ate gasol ko na Bahala kami titan O, mo't porsinto kita. Tunay mo na. Di si kagbit-bit dito na Uy, tan, ka. Mayada, matagsin mo na nakarudin. Isa ba na? Atakam. Magsirado ka sa kantin. Lakit din, kumita man tuwi ng Andres. Oh, boy. Ano mo ba say? Okay sa balang ka nagtagsa, hindi na mo tulungan. Kinadagsin mo natin Anong tanong, agbinitbitan talaga ito gasulay. Marigata na kay. Kaya matan, tsaka umot kita. Okay sa nga talaga. Ata na tilakaw. Basta dati kita niya, ata ti paglaingam. Saan na ngayon ay? Unta na ni bakit ko na ano mo dyan may lako ati kasaul? Kasto lang ti pamayantan ni Andres. Una yung tanga ilako ati gasolina, tatuno may lako tatoy. Sarunutan to ata, subyanan ta. Ata ti paglaingam, unang nga talaga takitam. Ato na ti palpalako ni bakit ko na Yung sideline ko lang ata, tagkakwartaak. Kitsubyanan tanto mi tata, tatuno may lako tatan Tapit nagbitan tanto ataan. So sila pa may antan. Una yung tatoy kasaul. Tamadyak mahuntan kini bakit kaw. Matudin to atan. Ata ti subyanan ta. Anadel? Madi nga mabalin Tawan mo lati kita, awan mo lang magangganab ko. So ate pala tununayin ta. Ay, madi Kung may lakot mo natin nga duwa, adan tumula kitam. Paparawak pa'y kanyamon, papili mong tumati kaya mo. Kiyun unay nga rodato yun gasolina, tatoy, awan ti tagtag na ato nunay lako, dati kwartakon. Kaya ata gasol, madi sigurado, no may lako ata. Isa ba natin nga tao na ya? Diyak ako mailaklako atan, tawa di pampanunutag, pamburibur ka nga talaga. Apay nga minta magulguluwang ka, kaya may lako tanto malata nga duwa, ti kahit kulang ibati tapay lang ata tanadagsin ata gasol. Ay na, matikastuin na ya. Madi miya mawatan ti bagbagak. Kaya ko nga muna may lako ato'y gasol, maudin to atan, taagamen, ni bakit ko ato'y ti panunana, ata gasolina madina mo ni bakit ko nga ilakok. Nawatam? Apay anak mala maawatan niya, ato'y palang nga rod gasolina ti dapat nga may lako, ta kumita kito'y tahan naman ka kumita, mawatam. Ho! Ina, nakitikas ti nga biyaga na ya, nagkulit kamutain. Ating harot ti ko nga muna nga may lako, ta ato ti palaklako ni bakit ko, tamadyak mauntan. Di baling madita may lako ata, tamadi na mo ni bakit ko. Ato iti importante na tatapagkatang ti si daw may. Nawatam? Kastulat ati pamayantan, tanon ta nga gririre. Pango pa ilako ato, itanong na ilako, subyanan ka tatutoy. Ay na, ata ti madi manaramidan, kabisado kan, amok te style mount. Baka ata 60, aging 80 pay, ata nga pinaglulupaam. Depende ano sino nga gatang. May pinilitan Ano ta, kanyam lang atan. Tawad ti problema ako kaon. Kanyam lang tatan, yawit mo lang na yun. Okay, sabam. Madi ka nga malugay. Okay, sabam kit day. Tatayak pa yung maluglugi kanyam. Pilpili mo, takaya mo, ni Malka. Sika lang orti tultulungan ko nga gila ko. Tapos agrasaw ka pa dino kayo mo sikalat tamang ilako at ang duwan. Sige, kanyam natatan. Okay, sabam na kit day. Sila pampanunutat. Ato lang kasulti kwan, nilako ko. Ata, sige, ilako natatan. Awanti ko kita nalako ko, kanyam natan. Paisaw. Baga mata. O sige, nung nailakok to di karganan, isublik to kanyang di galon. Boy, mading nga balbalaga nga isubli at tagalunan. Baka may pakulo ko na tulong mata. Di pati tagalon, ilako ko. Total nang inam lata. Ano tano, kanyang mo lang at tagasulay. Tama maminsan ungot ni bakit ko. Talaga? Sigurado ka? Alay ka tanga duwan? Boy, kanyam lang at tagaduwan. Hanggang na may sa kondisyon na Tagsabay ang may lako ata. Oras madim na bitbit ata nga duwa. Isublim kanyak. Ako. Medyo marigata na talaga medyo nadagsin na tagasol. Tala gasolina ti kayak. Di na kayo mo tulungan ang agbagbagat tila na Tekang kati porsintob. Okay, sabang gas na binaligtad mo lang Madi ka nga malugid dayin. Ta di sitwasyon ko, inyapang ko di sitwasyon mo. Panunutin mo na laing. Ay, unya.
Gets ko, yung baga. Sige, karantay. Kita mo, nagmahit kan itong alagaan ko. Ata ka pa lang, ata ka raw. Ay, gul ka. Hindi man ay, aray ko. Yung isa bam. Kikanya ka atoy. Apa siya tagkaroon 10%. Ata ka man ay, nalpas lang ako itong tungan tan. Ukis sa bam, madi na malukaw. Basta gamit, tilalakaw, madi na malukaw. Basta kwarta. Niya kamit din na ya. Nalpas lang ako itong tungan tan, napantanga ilakon. Hanggang alugit ta. Kastoy natin pamayantan. Isublik lahat ito yung balayon. Taparehas ng alugay. Ukis sa bam. Nakarakaro pa iti kinalukom. Nagkapoy mga di nga taon. Nagmahit tayo di offer ko kanyanan. Kaumat lugid dyahin. Umunat tayo. Paginday ko na.